Hi guys, maayong hapon sa tanan or magandang hapon sa lahat. Magpe-freestyle po tayo kung ano ang mga bagay nating makikita ay ipe-freestyle natin. Ang bahay, kahit hindi connected, basta ma-rhyme lang natin. So, simulan na natin. Ito yung joy. Kapag ikaw ay joy, ikaw ay enjoy na may sagulnak chicken joy na may napoy uban na mga killjoy. Dili nila ganaglingaw kay ilang naong murag langaw na may bugaw na may sagol, mga dinawgaw na mga binuang sa mga iyang naong muraog pangpinggan na may pupong tamarap Milo. So siya akong lulo na may iyang naong murag pikulo na may wapo kaayo to ang akong lulo. Yeah, basta maray man eh. So rest in peace my lolo. Yeah. Yeah. Sa pamandi ay na ay cream all. Kay imong naong muraog sa naol. Na ay stick Kay ngano man pakapinan og Marlboro. Yeah, sigarilyo. Kay imong nahong muraog adobo. Kay gakaon palakaon kayo kag adobo. Maunang imong nahong gimantika. Kay imong nahong muraog na ay suga pariya ani sulaw. Kay imong agtang sulaw kaayo. Yeah. Ha. Yeah. Unsa pa man atong marap, wala na guro tay irap kay atong nahong muraog pislap. Yeah, paborito na kong pagkaon ang rap, labi nagluto sa shawarma kasi kay lami kayong rap kay na ay gulay na makasulti tag ato ang kinabuhi na ay kulay. Yeah, boom bugdi. Yeah, dito na humatanan kay wala no kay mahuna-unaan akong utok, ambot lang kung asa na ni patubang, pero naa dito sa layo ang akong utok kay naa dito akong huna. Yeah. Kumbutangan ni mantika ang kalaha. Dito na ka makasulti kay muluto ka dito itlog. Para pag human imong i-boiled egg, imong naong muraog sliced bread. Boom! Unsa pa man di ay ang atong nauna-un. Wala tay lingaw. Dili ta mo undang kung wala na tay i-rhyme. Yeah. Dili ko kabalo usaon pag-rhyme, pero imong nahong muraog Superman. Yeah! Superman di ay naapay Batman, naapay Wonder Woman o uban pang mga palaman. Wala mi baligya palaman kay walay pan ang among tindahan, wala mi pan. Anaara na mo diri kay Siupaw. Wala day mi siupaw. Yeah, pataka rato kay para ingnon nga pag nga sa imong baba nga imong naong namurag langka. Yeah. Atong ngipon nagayelo kay talag sa ratamanot brush. Kay ngano man dili man ta mahilig mag brush 3 times a day. Brush 3 times a day. Imong naong muraog away. So guys, maora to ang akong rap lang kuno. Wala la ko'y malaing masulti kundi subscribe mo. Yeah!